Asa daw po? Tanawang daw na ito balik. Kaga. Kailang, sabi na, kailain. Baso. Marie, recorded yung utot sa vlog. Uy, sure, uy. Yeah, bitch. Pinag-play na mo? Something. Baso. No, it's gonna slip. It's gonna slip. Dari, oh! Oh, ara. Asa daw? Asa anak? Yep. There you go, Di ta kapislit, girl. Di man ko kapislit. Oh, okay, girl. Ano ka, uy? Okay, dapat ang... Kaya ka. Ano lang? Guys, namali ko actually. Para Uy, makita may niyo na namali? number. I know, right? Ay, ano ba, ano? Kaman Jod. Gusto na sunod na sa naisiyan ako, animal. Malamang. Ay, buto. Ayun, no, sparkle. Uy, Para mas Gigi ba? nakalibat. Mas Gigi. Ano nasa? Okay, wala diba? Prinsesa, pagmata na usa sa'yo sa kabantay. Ayan, tag. Animal, oy. Ay, Chichins. Animal ka gang. Ito pinalay yung kwan. Okay, ni kwan ba? Prinsesa, pagmata na usa sa'yo sa kabantay. Ikaw tayo na lang ang Panginoon. Imong ikaw ang kasing-kasing. May sino na kay Cheese no? Kay diri ka mo tag-aw ko di balot na. Sunod. Siya sa pirmi. Ano ka, girl? Murag may block sa akong pananaw. Malamang the shades ka, girl. Diri napita mo. May something murag block siya. Prinsesa. Right on na. Ano yung balik thing? After kasing-kasing, ana. Oo na. Balik. Bullshit. Multi-million text. Prinsesa.